Ha? Sarap kamera niya, be. Kato ka na lang, kato na lang. Pilang 60. 60 kilo na eh? Kilo na lang. Isang kilo. 1 kilo lang tayo. Palidya. Napilig lamas. Okra. Dabong paning okra. Oo, kay nagdabong dili. Pilang okra? 1/4 tra, pilig 1/4. Trate. Ayo pra. Cute yun. Ano sa yuti? Palaya. Kari raw tulog ka bukay, subak ra mo kuno ni sa jangutan. Tignan. Kani kuno te pila te. Sa pila ay sisi. Itlog ba? Dito kinalag itlog. Kinanglan, sagol sa palidya. Tulog ka bo. Itlog. 40. Gana lang te. Tagpila ning kuan, nukos nga. 150 sa kaputos. Ug upat ka itlog te. Ano tiyo? Lami ako. Nukos. Alay day po ninin na nga nukos no. Talignis si Ja. Ja kare. Pero pusit gyapon. Lapad. Pusit lagi gyapon. Nukos gyapon. Lami as mga buwad oy. Kare pa ugod bayid. Antang guys pinjang. Tamis ra ba? Dabaw. Okay. Ikaw main ka mukan kaming koy. Main koy. 70 sa kabuok. Mahal madag pinjang no. Mo di daghang mamalik dito kay. Lami din lang pinjang. A few moments later. Uy! Na si mama sa tricycle, di masulod kisakit yan tuhod, malakaw-lakaw. Cotton buds ko na be. Cotton buds. Ambot. Wala. Asan ta mga tagay guys? Majong udto guys, udto na alas 12 na sa udto. Lugajan na mo na human grocery kaya nagana ka jung upan guys. Tao, diya mapay pag-abot na mo. Hi guys, majong hapon guys. Nami karon sa LTO kay magpa-register mi sa mga tricycle diya, magida gamo ang kuan papilis. Sa ilakuan, ilaka mga Donald dia ba? Dia sa ilaka Manambirena. Sila ka naman mga ganyan. Ay, sudlon, sud pa mo. Dia tupad gimi. No, nagi ka sa banjo. Ginuko ka na dapat unta sa una 170 na karon kay maagi na maging BIS. Pila na nang mabuton. Ha? Pila na ang Mga karon? 19 siguro ano. Okay ra?
Okay ra? Okay na ako kay nga ako magod nagkapuyan ako kadto ba. Oo, sa lagi. Package na Tara nakanan. mo na kasuway dyan kaya akong Walang picturean. Ah, kana. Pero, Nawala pa pil. pero ang photocopy sa kuan, kaning photocopy ning banane. Meron pa rin mga brand. Petition, resolution, decision, decisiones. Ano yung kinanglan pang magpa-renew? Pagkatapos dyan, Wait, isa. sana tayo pagkatapos nito? Wait na. Ito ganyan. Yan lang, ipapasa doon. Ito pa i-process pa yan. Process pa na. Ay, kala ko ibigay na lang to doon. Bakit nakaihin ako sa lingkuranan pa? Na. Sa lingkuranan no, nagbasa na sa pawis. Ang init. Ang lingkuranan no, ningulo maaglubot. Sa singot. Sa man nagparestro guys, sa maraman tong gipackage. Okay, siraron din naman tublayo. Kailan dyan naman ko to dito sa kuan guys, car. Tapos kayo. Kapoy na magkuan ba biyahe. Naraman pod ni Dani sa kuan guys. Kadalagi traman pod ni. Huwag mo kuno nila i-process, then text kan rami pwede na kuwaon. Diyan guys, ato sa mislungsod guys, maglawlaaw. Mananaw ko kuan guys, ukay-ukay. Kay summer na ba, mangita ko kanang nay mga spaghetti. Kanang presko suoton ba kay arang ka halimuot. Ani ra man ko magpalitan guys, kanara lang ka barato tag 10 pesos rat all items. Hi guys, good morning guys. Dadara guys, agang malit gapon na nang gilabahan. Haning ibabad gabi og kanang Ariel og kanang ininit tubig. Sa gani ang gilabahan. Dadara guys, nang gipangayhay. Naligo ko daan guys, sa ako naglaba. Maligo na kog sa jud, din ako maligo kanang hapon kinatagam nako. Tuang mata sige kanang pamuwa ba. Ako guys, di masing kwarti guys, musuotra ko kananay mga ukay-ukay nga sanina. Kay manginayan bito kung palit o kananay mga sanina nga mahal andya. Mura gihapon mapaglumaan ra. Nang kontento na ko guys, mga ingani nga kananay sanina. Ganahan kong magsuot og mga ingani sanina kay komportable man ko. Labi na karon nga kananay summer. Ara gadyang kalimuot dani sa bahay mo nang namalit ko kananay ingani nga kuan guys. Sanina. Diyan ka nang uban diha, mingan nga ka na na arte ko dyan social ko, hindi dyan ko social, musuotra dyan ko ngani nga ukay-ukay. Kontento na ko sa gipang suot nga ka na na mga ukay-ukay. Bahalang ukay-ukay basta nga dyan nagsuot. Makita rin ninyo guys, magmamana ni, kaya man ni nga suoton. Namalit ko dani guys, kaya ka nang kuan, huwag alimuot ba? Presko sa pamati, pero may ka nang magsuot o ka nang naiingani. Kaya ingani man dyan ko guys, naanad naman ko, ingani maramagyapog ang mga sanina sa una sa kananay dagap ako. Na guys, nahaman ako ka nang hayhay, manidya mga porma, haran ni siksiha. Ning mga sanina, basig maan, tala ni si, ay ba na alawi. Inagsuot dani. Damingan sila nga arte kuno ko social nga ang mga sanina mga okay raman ni depende ra jud siguro sa magsuot guys ug nga dyan ka. Hi guys, mga ako dari kuan guys limonsito kang ibutang sa ginamos. Nidag ko sa ako no. Dro sa tungod di mo. Dro dako. Ang luksoon. Turo. At sa mo luksok ko ako. Babali ha. Oh. Tupay usay, turay dako kay turo. Turo. Kana Asa? kana ko do. Ay kuha ng gamay. Wa kita turo. Ako? Turo, itudlo na ko nimo. Kini mo agi. Sakto noy. Sakto na pila na nakabuok. 5 na ni. Sakto na.
Na lang guys, nakuha namin limonsito. Mamahaw mi karon guys. Aning ibutang sa kuan ginamos. Hanggang mga buwak Mo niyang butangan sa limonsito guys. Kalamputi kuno yung nganda ni ginamusa. Pero sa bulo ko kay bagon say nganda niya garang naibawan kay ginamos. Nandiya guys, among tusliwan dari sa nilapuan nga okra. Mo niya mong suwa karon guys sa pamahaw. Nandiya, paresa na mo dari sa kananay buwad nga pot-pot o kananay mangsi. Nandiya na o sa kuana o sa tamarong man to nga buwad. Nandiya, dapat po ikuan guys, utan nga gisubakan ni mama sa kananay buwad. Nandiya, mamautan nyo guys. Mamahaw mi karon. Nandiya, dara ginamos guys. Gibutangan na ni kanang limonto din. Gibutangan o kananay suka. Nandiya, da pa dyan sobra gabi sa muang sudan nga barbecue nga tinai. Lagi dyan sausawan nga ketchup. Hi guys, mamahaw guys. Vlogger. Vlogger si Mader. Mau ta guys. Mamaw sa mi guys. Takita ratang dya.